kamunggay is life mandi ahahay. Ang kamunggay ang kamunggay paabdik sa kalawasan. Namo nga mga ubri. La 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 la. Kamunggay, kamunggay, buntag hapon, kamunggay. Kamunggay, buntag hapon, kamunggay. Kutan ko kamunggay guys, kay aron abtik ang kalawasan. Subakan og tanglad. Here we go. Na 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 na. Na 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 na. Da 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 na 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 na. Na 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 na. Okay. Wait tanglada. Na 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 na. Ihisgot na ka ay. Scott. Sorry. Hindi siya mukutan guys, kay kalamunggay. Pangpahimsog sa kalawasan. Pangpaabtik sa mga kabukugan. Pangpaligon sa kabukugan. Og pangpagana sa kaon. Pangpatambok sa kalawasan.